Hello mga gandararat. Mga gandararat. Ako, mahilig jud ko mga pi every morning. Tapos mahilig jud ko pandesal. Tapos dili na ko magkuan. Dili na ko mamahaw. So, kung ikaw sa kuang sitwasyon, makita nimo nga inani inigpangapin nimo. Kung unsay imo ang istorya. Imong makita inani. Unsa man ni oy? Itim ni sa butiki. Oh. Atai sa ilaga. My God. Tiyaha si Bibing kapalit aning pandesal. Kaluod pud ani oy. May tai sa ilaga. May tai sa ilaga. Ya nakakaon na kaya ako. Kuan. Naraon yung pilit sa pan. Ako kayang gibidyo oh. Kaluod oy. Yaha. Diba? Ara oh. Masabaw sa balik-balik. Taing sa ilaga oy. Pilit. Yaks. Ingon ko mag yun makapahundag sa kota. Pilit diha. Naluto og apil. Pagkadamaka po dani nila oy. Nilaliman ka oh. Sus nasira akong pagpanghapi da. Mura yung hinungdan makaundang ko kao ni pandesal ba. Kakaon na ba kong tulo kapag kaluod daw. Bawa na ko ba nila eh. Tamba magkuhan po unta sila magtarong kay ngano. Lamig ba ilang pan? Mga kanina palit ng bibing eh. Nah, siya naman eh. Sa ato pahugaw day kay na ilang kuan diha, wa day na limpi-limpi kay nganong na may tai sa ilaga. Ha? Dili ti, kuan man guna nila ti kanang plancha di ay ila ang sana kanang lutuan. I-plaster pa biya na ana. Usa kuan. Na, tai man gyud na oh, sa ilaga man gyud na oh. Butiki kay gamay baya. Oh? Atay eh. Oh. Ang sa doon eh, nag-reply man siya oh. Sa aninaw. Aninaw lagi na. Naitai sa ilaga. Pero nakahurot na kong tulo. Yaks. Pero nakahurot na kong tulo. Pero nakahurot nako og tulo. Yawa kasukaon kay ko. Siya mo pa rin tayo sa ilaga. Oh, ilaga man gud ni oh. Oh? Ay, sus, sampag dalon sa hayan lagi palaminit lagi ni. Naraw. Ayun si Bibing ha? Sus tais ilaga ya dog yatay hugawan na hugaw siguro kay ilang kuan diha ba. Oy, pahibalo aning bikiri nga gipalitan, pwede sa sunod ok-ok na po'y padala. Isok-ok. Diyos ko Lord, kalami sa kong kaon na putol. Guys, lami kaya kong kaon sa dihang. Nakakita akong tayo sa ilaga. Mura jud og kagaw sunon akong kaon. Kaluod.
Di lalim. Eh. Ikaw siguro kayo na diha ba? Anak maguna tiyo naman ay plancha, di ba? Siguro, giplastaran nila. Gitabunan nilang pandesal. Silvis, makita mo na ito ang galuto yun. Ay, kita jud nimo. Sa silang muruso mo. Oo. Makita jud no ilang trabaho no. Limpyo ba? Ila kay namo sa sulod. Di na daw siya dito mabalik ug palit. Di dugukon gid og ilaga. Lagi, wa man ta kakita good. Diha kay ana man gud sila plaster kaayo ba? Sa children's no. Lutuanan pati ilang mga kuan. Di ta kita. Tapos mo nga ilagaan ng kuan kay namay tao. Kuan man ana layer man siya. 3. Na susu ita igit sa ilaga bisan sa. Man kay init-init ning kuan. Mag 7. 10 minutes. Ingon siya Ha? Nah, di na ako dito mo balik og palit. Dito og naay tae sa ilaga. Isa na ko ng picture mo. Ay, di ka mo too ha. Kaya time sila Kaluod-luod. Mugawa siguro na sa sulod, no? Wala naman gud na supervise siguro diha. Kita jud mo Tae gud na sa ilaga Kaginga lagi. Sa sunod ko ana po tae sa ok-ok or butike ba ni. Kaya butike ni gamay-gamay ni. Klaro kan ta isla. Nya. Mundang tagkaw pandesal ani. Pero sa Chilbins di okay raman dito god. Okay raman dito. Sa Santuang at Sur, positibo hapon sa red tide. Insigado nga basic hilot wellness ayos mga PWD nagpadayon. Public hearing on minimum wage adjustment sa Santuang at Sur, ika sa dollar reach 9. Samtang sa Luhan, Balitan National, Inani kataas. Grabe, hapit tunga sa posporo. kaya kung adunay subsidiya gikan sa Giahak, oy. masagana